Mayang adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Thyromobile nga maghatod og libreng mga thyroid health services gilusad sa Cebu. Aron matubag ang issue sa iodine deficiency, usa ka grupo sa mga healthcare professionals, stakeholders ug partner NGOs ang nagtinabangay sa pag-ugmat og usa ka medical mission nga ang tumong mao ang pagpalambo sa thyroid healthcare delivery system sa nasud. Ang Philippine Thyroid Association, Thyroid Federation International, Iodine Global Network Philippines ug Salinas Foods Incorporated sa pakig-alayon sa Department of Health milusad dinhi sa Cebu sa gitawag nga Thyromobile Medical Mission. Ang Thyromobile magsilbing usa ka state-of-the-art mobile laboratory nga magtanyag og libreng mga thyroid health services ngadto sa mga targeted communities nga adunay taas nga iodine deficiency disorders. Lakip sa mga serbisyo nga itanyag mao mga goiter screening, thyroid ultrasound, blood testing para sa thyroid hormone, urine testing ug salt testing para sa iodine level. Aduna usab ipahigayon nga capacity buildings ug seminars alang sa mga healthcare professionals. Ang nagpasimuno sa maong inisyatibo magpadayon sa pagdala sa libreng medical mission ngadto sa daghang mga komunidad sa nasud. Uban sa DOH nang hinaot sila nga makabugna og dugang pang joint efforts uban sa healthcare sector, local government ug medical stakeholders. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Antista. Mga kandidato sa 2023 Barangay and SK election sa probinsya sa Siquijor nakigugpong alang sa usa ka malinawong eleksyon. Sa probinsya sa Siquijor, nisanong dayon ang mga naninguha nga mapili karong umanlabot nga eleksyon sa tawag sa Siquijor Police Provincial Office kon SPPO, kauban ang Commission on Elections kon COMELEC nga makiglambigit sa Unity Walk, Interfaith Prayer o Rally, Candidates Forum and Peace Covenant Signing. Kini naglayong mapalambo ang kooperasyon sa matag kandidato, mga tigpaluyo, bumulutaray o garon mapatulpos ang pagtinabangay tali sa komunidad o gobyerno sa pagpabilin sa kalinaw o kahapsay sa barangay o sangguniang kabataan elections 2023. Ni paambit usab og pahimangno mga angay buhaton og nagpahinumdum sa mga ginadili panahon sa eleksyon ang Provincial Election Supervisor nga si Attorney Jerome Brillantes kauban ang mga kalangkob nga opisyales sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno. We also wanted na makahatag kaninyo ang honest, clean election. So kami, paghangyo kaninyo tagsa-tagsa sa kasing-kasing kapaliho o barog sa inyong mga gipledge karon. Ayaw natin na magkaroon ng kaguluhan. Safe nga secure, accurate, and free election. Kaya kami, the different agencies being deputized by the COMELEC during this election period, we will enforce all policies, rules, and regulations that are being given to us by COMELEC. Alang sa mayong balita sa Siquijor, ako si Ninia Rose Oxo. 2023 Sandurot Festival gisaulog dito sa Dumaguete City, Negros Oriental. Napuno o kasadya ang mga kadalanan sa dakbayan sa Dumaguete sa pagsaulog sa 2023 Sandurot Festival. Gilantaw sa katawhan ang pagpasundayag sa nagkalaing-laing barangay ug tunghaan sa gipahigayong festival street dance ug showdown didto sa may Pantawan area sa Rizal Boulevard. Ang Sandurot Festival ang tinuig na pagpasigarbo sa mabulokong kultura sa Dumaguete City ug talento sa mga Dumagueteño. Ang puot ipasabot sa mga pulong na magsandurot kay panag-abot alang sa kahiusahan ug paghinigalaay. Ang pinakadakong aktibidad mao ang festival showdown ug street dance pero aduna pay laing mga kalihukan na gipahigayon sa ubang panglugar sa syudad. Apil niini ang Sandurot Fashion Show, Costume Expo, Local Producers Bazaar, Duma Kaonta Food Fair,
music festival o pipila ka sporting events. I'm so happy that it went very well. We can be proud of, can sell this as a big event, even a commercial. Nakuha kayo na siya commercial value. We can expect that next year will be a bigger and better year for Dumaguete. Nang hinaot ang dakbayan na daghang pang turista ang maengganyo na muanhi dinhi og moapil sa pagsaulog sa Sandurot sa sunod na tuig. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Sayo nga sinarliston sa mga Iskaya IPs gipasigarbo didto sa Bohol. Sa kinapungkayan nga bahin sa mga kabukiran sa Gindulman, Pilar, Sirabulyones ug Duero, nanimuyong malinaw ng usa ka karaang tribo. Kinaraan pang ilang kinaiya. Sila na pod ang makasabot sa ilang istorya. Aduna sila'y karaang alpabeto. Ug ila karon nga gipangayo sa gobyerno, ang hingpit nila nga katungod sa yutang ilang kabilin nga karon hinay-hinay nang giangkon sa lain. Apan nasayod ba mo nga bisag unsa ni sila kakaraan nga katilingban, aduna sila'y gipanunod nga kinaraan nga hangtod karon ila pang tigsayawan. Kini ang sinarliston, sayaw sa 1920s sa mga Amerikanong itumon. Sayaw nga di ikalimod nga dayo, ang kinaya sa paggamit sa skips, hops, kicks o twists, di gid saipan nga gikan sa mga jazz steps. Gikan sa dihing saipan nga potato mash ngadto sa mga komplikado nga paiktin nga kompas, sa ligwat sa mga kamot ngadto sa kinaiya nga patuliyok. Sinarliston gyud di gyud ka masayop. Apan lagi kay diri naman gisayaw sa mga kabukiran aw sa mga Pinoy folk dance steps usab siya gipasudlan. Ang dako nga pangutana, kung karaan gyud ang katilingban sa mga Iskaya, giyon sa pag-abot sa sinarliston dito sa ilaha. Aron inyong makita ng atong nadiskubrihan, kuni amo sa Bohol, subaya ang sinayawan sa mga Iskaya. Unsa ing nakugbakakon, kung ikaw sabdi mahingang ha, sa ilang sinadyawan nga nagpabilin pa. Gikan diri sa community sa mga Iskaya sa Biabas, alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol ni mga show. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. O mga higala, 86 days na lang, Pasko na. Merry Christmas! Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.